I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon. What's up guys? Welcome to my vlog. And mag-unboxing ta karon sa akong gi-order. So makita ninyo sa akong gi-order na sad. So again and again. So magkaon na pud ta. So pakita na ko an ipa-open po na siya kang Miriam. So let's go. Kung unsa to akong gipalit day. Mag-unboxing ka day. Yeah. Surprise mga ka-Shayams kung sa isulod. So again and again. Always na lang jud. So that's my favorite. So kabalo na mo ana. Unsa na siya? Tadan! Wow! Wow! 20 kilos. Oh my gosh. Tilawi daw yan, eh. Kung lami ba siya. Pakita din yung unod. Pakita. Ipakita sa ila. Okay. Muna siya mga ka-Shayams. So, mga hinog ni siya tanan mga ka-Shayams. This is my favorite. So, atong kaon ang pakita na ako sa inyo. So, yun ano yung magkaon og Mangosten mga ka-Shayams. Yung crown. Imong i-twist. Kung hinog na siya, so inani. So kay lami man eh. Tilawan ang crown. Pag-abre. This is my favorite mga ka-Shayams. Lami kaya. So, mag-distribute na ito mga ka-Shayams. Inani. So, nagpalit na og 20 kilos of mangosteen. Worth 60 pesos per kilo mga ka-Shayams. So, share the blessings. Love lang. This is for Arnel, my brother. This is for my parents, parents. Napa isa. For Miriam's mother, silupin lang. Ila aking. So this is for my brother too, Arkel. Tagtulor sila ni Sup-Sup. Na nilang mag-Shayams. Dagan kayo mga ka-Shayams. Dagan kayo. Wala nakita. Isa nakabak sa mukha unon mga ka-Shayams. Tadaan! Shhh! Paubos pa dahil. Pakita sila. So, let's eat mga ka-Shayams. So, let's eat. Lami kayo. Lami kayo mga ka-Shayams. Lanog kayo siya. Tamisa ah. Sweet. Super sweet. So let's try the gamay. So sa Tagalog pa, maliit. May malaki-laki. May malaki talaga.
dam. Nanarasakto na siya. Katulang bugan. Permi. Purple, black purple. Maragapit na sa overripe, day ba? Nga? The crown. Ay, tanong tani, Rio siya, timimi, anak kargan, di, kahit langga. Kato na pait mga bukuara to. Champion na. 4 ka gramo masaya itong dipalit na ako. 5 ka buo ko. Champion. 180 itong kuan ba? Christmas. Ay, oo. Oo, 180 ang kilo di sa fruit stand. Sa Pilipinas, namin na nga tanong ba? Si 280 na papalit na ako dito sa kan kay 100 na Ay, iya. magtultungan mo ni be. sa Facebook. Tagahang kon be. I don't know. Gapalitan. Basta gakaon ako. Uy, man siguro. Gawin sa bibi. Hindi na makaihi, be. Dili. Baka bolt. Nuno na magkakaon niya tanong liso. Malamig kayo. Pwede raman. Okay din ha. Ako. Magkami-kami web lang. Katulon man kaya natutuloy sa santol. Nga wala yun. Murag dito ga katunaw ba? Di gito to, no? Paggawas kay, Santol ga. Pili tayo ka ng hinog. Pero hinog man tanan, di ba? Uy, lugat to. Luoy sa nila eh. Ay, lebi kay. Ay, sorry be. ayak ka. Nag-live na siya ka. Dumduman niya. Ganapay siya. Kuan. Nag-stay na rin kauna din pa. Pero mapulan, malisit ka. Marunong kayo ba eh? Dili, na-smagol mo sigarilyo kay, be? Dili. Oo. Ano ka ba? Oh, formalin, malagay, hindi siya mahabi ko sigarilyo. Formalin lang. Mga ganay kung hanggang dito na mga panigarilyo kay nanay, mga formalin, nanay mga... Hindi na sila manimahok. Perfecting bawa. Hi guys! Gikan. Galing pa po kami kumuha na nito, oh. Naka-plus light pa po ako. Sa farm namin. Yan, Dito nagnanakaw. sa farm ng aming tatay na si Agyo Farm. Ibang sa tangkog. Matunga, lugar ninyo na, be? Dili, uy. Dili. Amor mo ko nang May nakalab. Kaampa. Kami pa siguro yung sunod adlaw, biba. Murag aslom siya gamay ba? Dili ka overripe na ti kay tanaw di nag-ana nimo. Pogka na. Mau ba? Oh, diri may Murag balas. ni aslom pagyapon. Ano naman siya sweet and sour. Ay nga ni din siya. Ano ko itong tamis kayo ba? Sweet and sour, maguni mo akong favorite basta nga. Sige. Balik na din kay nalabit ako ibalik din. Hindi na ako magdala kwarta. Nag-live ni mo kay Igor mo na magtulog. Oo, man sa YouTube channel. Dili. Vlog lang din na ba? Gali ko ayaw na mataan eh. Di na ko. Santol. Gagmay kayo, yang o. Nga kana ang lami. Sa isa bala gamay pero Na may nay pang text. Ina si aking nga na konda Mangosten. Salamat. Nam ko ipantawag. Wala man tayo number nila. Naoy sut. Na ah. 君の虜になってし